So, ang akong interest sa storytelling nag-start adtong bata pagyug kaayo ko kay sa among family, most of them kay hilig jud og kanta. And of course, wala ko'y choice kundi during family gatherings mokanta sad ko, but then ginakatawan ra ko nila kay mura daw kuno ko gabasa. And then nasad ko ana, tapos close po kay misa ko ang mama kay kami ra man giduha. Nidako magi ko nga siya kong kauban. And kami ra daw sa balay. So ako nang gina-share sa iyang mga kakatawan lagi ko nila. Tapos teacher man jud siya, so mao siguro murag educator kay siya approach or kada bitaw mamag yung kayo siya approach. Tapos gakakita niya ang good side maski sa mga butang nga ginahimo ng joke sa tanan. So ni ana siya sa kuha. So gaignan man kanira nga mura ra kagabasa. Mangita na lang kag skills or talent wherein strength ang pagbasa. So iya ko ginahatagan ko niya stories, ga-print siya. Kaya may teacher ba siya, so nagga-print siya og mga poem, tapos iyang ginapabasa sa ako tapos ginabadlong jud ko niya pag naalang ko yung one word nga masayop og pronounce. And then hangtod sa nag-kinder 1 ako ang klase during afternoons, pero kay teacher man siya, ginauban ko niya sa school every morning. Tapos sa tanan niyang periods before siya mag-start sa klase, iya kong ginapapresent sa poem nga ako ang na-memorize the previous day. Tapos kada na pag mo next period na pud ipapresent na pud niyag another na pud niya piece. Tapos inigat ugma inala everyday ang cycle namo sa iyahang klase, lahi-lahi ko nga rooms magpresent og poem. Hangtod sa pato pag kinder 2 pud na ako, morning na pud ako ang classes, every afternoon na pud ga-present paghihapon ko sa iyahang mga klase. Tapos ginadala sa good if naapod sila meeting sa school, iya jud pong kung ginapapresent. Tapos dala sa ko niya sa office sa ilahang school para mag-present in front sa iyang co-teachers. So dira nag-start hangtod sa niabot na ko elementary, high school, and then naa mga competitions nga related sa storytelling or public speaking, both English and Filipino, ginaapilan dayon ako.